Higala maayong hapon, adlaw karon nga Lunes, Mayo 26, 2025 ug ania nga tuang 3 o'clock news break ni Sibihang DXMUFM. Kini ang inyong tigbalita LG Iman ani nayon. Gipahimangnuan sa usa ka espesyalista ang publiko nga kinahanglang magpakonsulta na sa doktor o galing kanunay na kini nga gisip-on mangatol ang ilong o di ba kahaubhon taliwala pa man nga nagtumar na kini og tambal tungod kay posibleng allergic rhinitis na ang nasinatian niini. Sumala ni Dr. Maria Cecilia Montalban, usa ka otorhinolaryngologist. Duha ka klase ang allergic rhinitis. Kini mao ang seasonal, ingon man ang perennial. Seasonal matud pa ang allergic rhinitis kung mabati kini sa usa ka tawo sa pila lang ka bulan sa usa ka tuig, apan matawag nga perennial kung tibuok tuig na kini nga gibati. Subay sa doktor, tungod matud pa ang seasonal rhinitis sa mga pollens nga dala sa panahon sama sa mga pollen sa bulak, kahoy o di ba kaha sa sagbot nga mutungha lang sa pila ka bulan sulod sa usa ka tuig. Samtang ang perennial rhinitis posibleng tungod usab kini sa mga abog sa balay, sa mga binuhi nga hayop, sa mga uk-uk o uban pang mga allergens nga maka-trigger sa pagpangatol sa ilong, tutunlan, mata ug uban pa. Kasagaran matud pa nga trigger sa mao nga sakit ang dili mapugnan nga pagtulo sa sipon, katol nga tilaok, katol nga ilong, perming magluha nga mata o perming kapoy, ingon man halos dili makapahulay matag gabii.